Maayong buntag mga kaibigan. Lain na po na oras atong gamiton para sa paghatag. Aron nasangyan mga sa nagpasalamat kami sugod sa pinakahigayon ng ay hulo kaninyo pasalamat sa usapan. Kung pasalamat mi sa mga tao na nangadto, hindi ba damang sila may isa-isa kadaghan sa mga tao na nangadto. Pasalamat mi sa inyong paghatag. Ang dali pa namo nangadto. Salamat mi sa mga tao na nangadto. Once again, maayong buntag, mga suking ipamilang sa programang Tingog sa Buhay. Wala kita magtusunan aron sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Akong yatag ang panahon sa pagtimbaya sa atong mga kaigsunan. Akong unang itimbaya si Pastor Edward D. Capilla from Maitong sa Rangani Province. O na pilisanin ko Brother Oliver Taupo sa kaigalay so kanunay kanahatag ng panahon para sa kanahatag ng kayo sa pagsuporta sa mga pilisanin sa mga persona nato sa Tagum City. Hindi na po siguro may isa-isa kada isa tulad sa kadaghang mga kaigsunan sa Restoration of Life Family Church na diin na hatag o na suporta hindi nga programa. And pasalamatan po nato si mga kaigsunan nato from Kapalong yung family Sida, Amar, and sa Santo Tomas pasalamatan ng Ginoo tulad ka nagpapaminaw o na apply sa Ginoo. Salamat sa Ginoo our Father Shuar, our Son and Wife. And nagpasalamat po din sa tanan dahil sa Tagum City, Gian, sa tanan ng mga kaigsunan sila si Rosana, kaya ipagulang din nila malay papakigayon lasta salamat Sister Rosana kauban sa Umpana hindi ka may salamat kayo sa panahon ito may hatag may bang sa pinuya di ay si Brad Romeo Labador, kauban ni Maricel, na lahi ng pangsama ko. Salamat sa Ginoo na dako ang gibin sa Ginoo sa ilang kinabuhi katapong adlaw. O itimbaya po na po mo diya sa Barangay Manga, Tagum City, Mr. and Mrs. Pusil dito Tansyado, nga kaninay yun nagapaminaw ni ining programang Tingog sa Kamatuoran, sasama ni ining nga adlaw o sasama ni ining nga oras. Itimbaya po na po diya sa Tagpo, Florida, Kapalong, Pastor Jack Constantino, kaban sa iyang asawa, diya usab sa Kandi Isla, Pastor Ben Arcelo, kauban sa tibok niyang pamilya o kapamilya po sa Restoration of Life Family Church na karong adlaw gani na sila bayanihan dito, mayong adlaw ang Dios magapanalangin kanilang tanan. o kahapon sa gabi hanggang alag ang pagkasimpan ang miskas bako sa ilang hatag successful education. So first nila na Sunday sa church na sa Diyos na panalangin diya na sa palang mga silingan na naminaw ang diya naglanong-lanong ang ating mga programa Tingog sa Kamatuoran diya sa Kapiyas na o diya po sa Florida ang Pastora Mary Jean o sa iyahang mga kaisuna diya. Salamat po. Itimbaya po di ay nato no si Brother
Jimmy Mungala, si Sir Jimmy Mungala, kauban ni Ma'am Ini Mungala, o si Brother Lito Lenti, Dave Nunez, na sila diya sa ubos, kanang tag-iya ni si Sir Jimmy sa Jimmy Goldsmith. Maayong adlaw sa inyo, Sir. Ma'am, maayong pagpaminaw. Ang Diyos mapanalangin. Ano sa itimbaya ang pamilya nato sa Zamboanga, ang Restoration of Life Family Church Zamboanga City, kauban si Pastor Alvin Sierra o iyang asawa, mga anak. I'm sure abot na sila karon sa Zamboanga, diin kauban na po sila nga nagsaulo sa atong kansiling. Salamat kaayo sa inyo. Uban sila si Brother Elmer, Brother Jojo, Brother Gamay, ilang mga pamilya, asawa, mga anak, o kung usab si Benz. Salamat kaayo. Ang Ginoo nagpanalangin ug nagproteksyon kaninyo sa inyong pagbiyahe. Ang kusang timbaya ang akong pamilya nga nakaroon sa Kadamuhan, Academia Family, ang Kantoy Family o Bustamante Family, may udto o ang Ginoo magaybang ka nato sa kanila. Happy listening sa kanon itong mga higala sa Ibook, Compostela, Cumbal Province na nagapaminaw sa itong programa ang tingog sa kabuturan. Ang Ginoo magapanalangin sa mga nagapaminaw ng karong adlaw. Sa tanan ako sa Baya ang akong mga kaigsunan sa lapit sa Pagadian City. Labi na karon sa Southern Mindanao College nila na pag karon live kita sa sa kamaturan sa Facebook. Kung labi na dito sa din sa kabarangayan silang sa Family Barrientos o Diyos silang ka-Diyos at Momo. Katuan sila, ayaw po tayo pag-usap. Mga kaigsunan, labi na sa ato ang mga friends sa Facebook page, sa tingin sa kulturan. Ang Diyos mapanalangin. Karong oras sa mga igsuon na itong iskutan, usap ang bulog sa ito. Ang Diyos manalangin sa iya mga puno. Father, karong oras amo kang tuboy, amo kang pasalamatan, amo kang daibot, o tagan sa pagpasugo, tungod kay kung wala ka, walay kapuslanan. Salamat mi Ginoo kay karong oras mapasulungan daw sa adto sa mga kapatid, adto sa mga sarakin, adto sa mga dapit din sila na ito. Amahan, ikaw ang Diyos pahigsundo. Holy Spirit, kumbintahan ng mga kasiglas. Holy Spirit, pasaktan kung unsay imong gusto ipasalamat sa mga katawhan imong mga tulo. Holy Spirit, ikaw lang ang aming pasidungan, pasalamatan sa kanang Panginoon. In Jesus' name, Amen. Atong basahon sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26. Atong hisgutan sa makaliot kung unsa ka importante ang tao sa Diyos. Genesis 1:26, Unya mingon ang Dios, magbuhat kita og tao nga sama kanato. Magmandok sila sa tanang matang sa mga mananap, ang nagapuyo sa tubig, ang nagalupad, ang nagalakaw ug ang nagakamang. Atong maanin na ang paghimo sa Ginoo sa tao. Perfect. Walay problema, walay sakit, walay mga struggle, walay mga nato mga kasinatian nga mao'y nakapalayo sa presensya sa Diyos. Buot ipasabot
Ang tao gihimo sa Dios hingpit. Walay walay mansa. Puting-puti, hingpit ang pagkahimo sa Ginoo. Nagpasabot ang kinabuhi sa tao gihimo sa Dios sa katuyuan. Galatia kapitulo 1 bersikulo 15, adunay purpose nganong gihimo ang tao. Ang tao gihimo sa Dios adunay katuyuan. Ug kana nga katuyuan gusto niya ipaabot sa atong mga kaigsuonan. Gusto niya ipahibalo sa tanang mga suking tigpaminaw, sa atong mga kahigalaan o silingan. Gusto niya ipahibalo sa imo karong adlaw unsay rason, unsay katuyuan nganong gihimo sa Dios ang tao sa iyang gingharian. Galatia 1:15, apan gikaluyan ako sa Dios, kaysa wala pa ako mabaw, gipilit na niya akong daan o gitawag mo alagad kaniya. Gipili ni ako daan aron mo alagad kaniya. Apan sometimes nakapasubo sa kasing-kasing sa Dios, nakapasubo sa iyang pagbati, nga ang gihimo niya nga tao wala na makaila kaniya. Naghalimot na kaniya. Ang binuhat niya nga tao, nakalimot nga naaday nagbuhat sa iya. Nagpasabot, kakarong orasa, gipahinumduman ikaw, unsay rason o katuyuan nganong gihimo ang tao aron mangalagad ka. Nganong magisgot man kitag pangalagad, pagserbisyo, sa pagpamuhat sa iyahang gingharian. Tungod kay gihimo niya ang tao aron makapalipay kaniya ug kaniya lamang mangalagad ug wala na laing pang alagaran. Tungod kay gihimo niya ang tao aron sa iya magpasidungog ang mga katawhan nga iyang mga binuhat, apan usahay subo nga palandungon, usahay kita na may napasidunggan. Usahay kita na usahay. Murag kita na'y nag-glorify. Kita na tanan usahay. Nakalimtan ang Ginoo. Manang balikta sa Genesis kapitulo 1, bersikulo 26, nga nagkanayon siya, himuon ta ang tao sama sa atong dagway. And then sila'y magbuot sa tanan, nagpasabot, gihatag sa Dios ang pagbulutan sa tao, gitugyan niya sa tao, tungod kay nalipay siya ng tao, gihimo niya nga hingpit, nga walay problema, walay mga struggle, walay balatian, nagpasabot ang tao, gihatag niya ang iyang kahigayunan sa pag-angkon sa mga butang nga gihimo sa Dios, nga wala pa buhat ang tao, gipangandaman na ang tao sa paghimo sa tanang mga butang makita o dili makita, tungod kay katuyuan sa Dios, nga ang tao iyang hatagan sa pagpasidungog, kay gusto niya nga ang tao sa pasidungog sa naghimo kaniya, tungod kay ang tao binuhat lamang sa Dios, o nagkinahalan ang tao mo pasidungog sa tanan himuon sa Dios sa iyang kinabuhi. Hingpit ang tao sa pagkahimo. Pero sahay, nganong di kong kinig problema? Ngano ang tao nagkaroon og daghang mga struggle. Ngano ang tao nagkaroon og daghang problema. Tugod kay katong panahon. Sa dihang nagkasala si Adan ug si Eva. Nahimong ground, nahimo siyang open doors sa mga problema, sa mga balatian,
sa mga estrado tungod sa sala. Walang giingon niya. Ginan niya ang tao, pwede mo mukaon bisag unsa. Apan kung mukaon mo ni anak, sigurado kayo akong mamatay. Genesis chapter 2, verse 16 to 17. Unya giilan sa Dios ang tao. Makakaon ka sa bunga sa bisan unsa nga kahoy sa tanaman. 17. Gawas lang sa bunga sa kahoy nga nagahatag sa kahibalo kung unsa ang maayo ug ang daotan. Kay sa panahon nga kanon mo kini, sigurado gayud nga mamatay ka. Pagkaon nila ni Adan o ni Iba, physically namatay ba sila? I'm sure. Wala namatay. Physically. Sa pagkasala ni Adan o ni Iba, iputong sa Diyos ang relasyon sa tao. Ingon pang Isayas, ang Diyos mitalikod sa tao. Si Isayas nagsulti nga ang tao gitalikdan sa Diyos sa panahon nga ang tao nakahimog sa laot. Nagpasabot, human makasala ang tao, gitalikdan kini sa Dios. Isaiah 59:2, ang inyong mga sala mao ang nagapahimulag kaninyo gikan sa Dios. Mao kini ang hinungdan nga mitalikod siya kaninyo ug dili na mamatik sa inyong mga pag-angkon. Nagpasabot ba na ang Ginoo maminaw gihapon sa katao nga mitalikod kaniya? Sa diyang nakasala si Adan si Iba, I'm sure sultihan ko ikaw. Human makasala ang tao, human ang tao naghimog mga sala, diha ang Diyos mitalikod kaniya. Apan nagpasalamat kita, tugod kay ang Diyos nangitag pamaagi, nangitag mga sulbad, nangitag mga kahigayunan, nga pwede nang mabalik ang tao sa pagduol kaniya. Busa si Jesus, iyang gisakripisyo, iyang gihatag, iyang gitunol, iyang gipaanhin sa kalibutan, aron ang tao makahingo sa pagduol pagbalik kaniya. Si Jesus, ang sulbad sa tanang mga kasinatian nga dili maayo nga imong nadawat, dili mga maayong kasinatian. Si Jesus ang sulbad sa imong mga struggle. Si Jesus ang sulbad sa imong mga sakit. Si Jesus ang sulbad sa imong mga problema. Si Jesus ang sulbad sa tanan. Mo nang ingon si Jesus sa Matthew chapter 11 verse 28, ingon siya, umari kamong tanan gikapulag gibug-atan kay kamo akong papakulayon. Si Jesus ang sulbad sa tanan. Dili simbahan ang sulbad. Dili karatula ang sulbad. Dili relihiyon ang sulbad. Dili doktrina ang sulbad. Si Jesus ang sulbad sa tanan. Kung gusto kang makasinati sa kagawasan, kung gusto kang makasinati sa kasulbaran, kung gusto kang makasinati kaayuhan, si Jesus ang sulbad sa tanan. Tugod kay si Jesus, sa dihang-dihan ni si Jesus, gituyok niya ang mga tao, giadtuan niya ang mga tao gisangyawan, giadtuan niya ang mga kasimbahanan, tugod kay gusto niya ang tao makagawas. Nga kung ang tao maminaw lamang sa mensahe ni Jesus, kung ang tao mutuo kay Jesus kasi siya pinadala sa Diyos, kung ang tao mutuo nga si Jesus usa ka hari, ang tao makabaton sa hingpit nga kagawasan, ang tao makasinati hingpit nga kaayuhan, ang tao makasinati sa tinuod nga kagawasan sa iyang kinabuhi. Kay si Jesus ang nagalag kamaturan. Ingon pa niya sa John, pinaagi kaniya, diha makaplagan ang kamaturan,
Kung ang tao magapaminaw kaniya, ang tao makasinati sa hingpit nga kamaturan, busa na bugna kining programa. Diin gani ang Espiritu sa Dios ana ay kagawasan. Kaysa kagawasan makaplagan nato ang hingpit nga kamaturan. Kung ang tao makasinati sa kamaturan nga mensahe, diyan niya makaplagan ang hingpit nga kagawasan. Busa sa Colosas kapitulo 1 versikulo 13 nga nagkadayon, si Jesus doon na siya gisulti dito yung panahon, for He has rescued us from the kingdom of darkness and He brought us into the kingdom of their Son. Nagpasabot si Jesus ang gisugo sa Dios nga mo-rescue sa mga tao nga dunay mga problema, dunay balatian, dunay mga gitawag nato kasinatian nga dili maayo. Si Jesus ang sulbad, siya ang mo-rescue kanimo. Kung tanaw nimo ang usa ka ambulansya, mudagan lamang kana sa diha sa kadalanan nga mohatag kinig sirin ngadto sa mga tao. Nga ang iyang gikarga usa ka tawo himatyon. Nagpasabot kun madala kini sa ambulansya dito sa ospital. Mabatunan niyang kaayuhan, dugang kinabuhi. Ingon ana si Jesus, ang tao nga din nakaplagan nga napalayo sa Dios, si Jesus ang mo-rescue kanato. Aron dalhon kita ngadto sa iyang amahan, nga bisan kita patay at tubangan sa Dios. Bisan kita dunay mga gitawag kasinatian nga dili maayo, nga kun motuo ka kang Hesus, nga usa ka hari sa imong kinabuhi, karong oras sa makasinati kag hingpit na gagawasan, hingpit na kamatuoran, ug hingpit na gitawag nato sa tinuod nga pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Karong buntaga higala gigsoon nga naminaw ka karon, gusto nako ipaabot kanimo nga ang Dios nagpadayon sa pagtawag sa mga tao na nakasinati og mga dili maayo. Si Jesus ang sulbad. Dili simbahan ang kasulbaran. Dili relihiyon ang kasulbaran. Dili pangalan sa simbahan ang kasulbaran. Kung dili pangalan nga mao si Jesucristo. Ang hari ingon pa sa 1 Timothy chapter 6 verse 15. Sa insaktong adlaw igapadayag siya sa Dios Amahan nga tawagon siyang hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Nagpasabot nga si Jesus lamang ang atong ilhon nga diin tag-iya sa atong kinabuhi. Wala na ila ang sulban. Wala na ilain pang alternative ang tao makahinga sa pagbuot sa Ama. Si Jesus ang sulban sa tanan. Karon mong daga higala yun. Tugod sa atong mga salamat, nahimong patay kita. Apan tungod ni Jesus, nabuhi kita pag-usap. Nabanhaw kita. Ang pagkabanhaw ni Jesus, mo ay pagkabanhaw sa kanan. Hallelujah. Glory to Jesus. Colosas 3:1. Busa tungod kay kamo nabanhaw man uban ni Kristo, tinguhaan ninyo ang mga butang nga atuas sa langit. Ang dapit diin nagalingkod si Kristo sa tuo sa Dios. Ingon siya, busa kay kita nabanhaw uban kang Kristo. Nganong matawag man nga nabanhaw? Nagpasabot nga ang tao patay at tubangan sa Diyos. Si Jesus ang nagbanhaw kanina, nga nabuhi kapag balik, nga ang tao doon ay gitawag nga kinabuhi at tubangan sa Diyos. Busa kay nabanhaw kita uban ni Kristo, nagpasabot nga kung mutuo ka kang Jesus sa tahan. Kung mutuo ka sa iyang mga mensahe, mabanhaw ka, mabuhi ka, uban ni Kristo. Tugod kay kita nabanhaw naman, nabuhi pagbalik uban ni Kristo. Nagpasabot tungod pa niya, tinguha ang mga butang nga naa sa kalangitan. Mga butang nga naa sa amahan. Mga butang tungod kay gusto sa Dios mahibaluan nimo nga karong orasa. Dili ka tagadiha sa inyong gipuy-an. Tagalangit ka. Kung tagalangit ang usa ka tawo maningkamot nga makabalik sa iyang lugar. For example, kining akong bisita karon. Layong dapit
ang iyang naabtan gikan pa kini sa pagalian. Apan human sa radyo, mubalik siya sa iyong lugar, meaning dili yun siya pwede magdugay dili sa tagong. Kay doon na sa lugar nga iyang ulian. Maupod na sa imong kinabuhi. Dili ka magdugay sa lugar nga imong gipuy-an. Kay dunay lugar nga giandam sa Dios kanimo. Busa tinguhaa ang mga butang nga naa sa langit. Ingon pa sa verse 2. Isentro ninyo ang inyong mga hunahuna sa mga butang nga langitnon, dili sa mga butang nga kalibutan. Isentro ang inyong hunahuna. Asa dapit dili sa kwarta. Sagad karon ang atong hunahuna unsaon nato nga mga pagkakwarta kita. Unsaon nato og diskarte para kita makaipon sa daghang salapi. Dili sala ang paghimo ni anak nga hunahuna. Apan ang giingon sa Biblia, tinguhaan isentro ang inyong hunahuna dito sa mga butang langitnon, dili sa kwarta. Kay kung ang tao makahuna-huna sa mga butang langitnon, kanang kwarta nga imong gipangayo o gitinguha sa kalibutan, ang Dios mo'y tag-iya ni anak imong pasihagay, Kapitulo 2, versikulo 8 nga nag-ingon, ang salapi o bulawan ako abot pasabot asa dahil nagpuyo ang Ginoo karon sa atong kinabuhi. And of course, nga naa dito sa langit, walang ingon sa tinguha, mga butang dito sa langit, buot pasabot imong kasik-kasik, ako kasik-kasik, imong huna-huna, imong ako huna-huna, kanunay kini mas sentro ngadto kang Jesus. Kay si Jesus di ay ang tag-iya sa kwarta. Now, dili, bisan saon nato paningkamot, bisan saon nato pangita og salapi, kung dili nato tinguhaon ang nagpuyo dito sa langit ng mga si Jesus sa itong kinabuhi, sultihan ko ikaw walay kwarta na imong makaplagan. Tungod kay ingon pa ni Jesus, salapi o bulawag ako nagpasabot gusto niya na mas sentro kanunay ang ato kasing-kasing ngadto kaniya. Sometimes, ang i-focus ato hunahuna ang gisentro nato trabaho. Labisag Domingo, maningkamot gihapon tag trabaho kay para magbuhi. Apan wala nato paningkabuti ang naghatag sa trabaho ug ang naghatag sa kinabuhi. Ingon pa ang John chapter 15, kung wala ako, wala. John 15:5 ingon siya, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Nagpasabot ikaw nga naminaw karon. Bisan pag nindot kayo imong plano, nindot kayo imong mga programa sa kinabuhi, hanay sa kinabuhi, apan kung wala sa Jesus, walay kapuslanan. Busa karon nga naminaw, gusto nato ipaabot sa tanan. Ang tao nanginahanglan yung Ginoo. O ang Ginoo nanginahanglan po sa iyo. Balik sa orihinal. Dili pa ulahin. Kamu nga naminaw ka. Ang tag-iya sa imong kinabuhi. Ingon pa niya dito, Pastora, ang pamilya, bana, asawa, ug anak, ang tag-iya ni anak, ang Dios nagpasabot. Balik sa tag-iya. Kay si Jesus lamang ang makahatag ni anak. Ezekiel chapter 18 verse 4. Pamatian ninyo kini, ang tanan nga kinabuhi ako. Sa daw ang tanang kinabuhi ako, nagpasabot wala imo. Kaya niya kuwao. Kaya niya kaya na labuhaton tungod kay iyahanan kinabuhi. Ang kinabuhi sa ginikanan ug ang kinabuhi sa mga kabataan. Ang tao ra nga nakasala mao ang mga tao. Ipaw mo. So nagpasabot na ang tao mubalik sa orihinal. Ang tag-iya sa imong kinabuhi, walay lain kundi sa Jesus. Ako gihapon ni Pastor. Tinuod yung mga isuod nga ang atong kinabuhi wala gyud laing tag-iya niini ang Ginoo. So nindot kayo ang iyang plano no nga sa dihang giporma ka lang ka sa kaduangkan sa atong ginahan,
na anay plano nga maanindot ang Ginoo sa atoa. So perfect day kayo ang iyang plano, pero ang hinungdan nga nahimo wala na nahimpit ang kinabuhi nga to. Gumikan lang di ay ng tulog kalita ka ng sin, S-I-N, sala lang di ay. So, samtang buhi pa ang tao, matud pa sa Ecclesiastes, nga samtang buhi pa ang tao, may paglaom pa. So, bawat usa sa ato di ay, ato yung himuon nga makadesisyon ka nga ang pagbuhat og sala, ato ang desisyonan nga ato na yung buhian kay mao lang gid usa ka butang di ay nga mahimong mapatay ang ato ang pakikrelasyon sa Ginoo. So lisod kaayo para sa ako nga mahimong patay ang akong relasyon sa Ginoo tungod kay ngano man sa akong pag-ampo di naman siya maminaw. Sa ako ang mga kabugat wala nay tabang nagikan sa iyaha. Mao na nga ang atong tinguhaon karong adlaw nga mobalik kita sa tinuod nga pakikrelasyon nato sa Dios kay ngano man siya ang tagtiya sa atong kinabuhi. Napadiri mo sa Ezekiel 18 verse 21. Apan kun ang taong dautan maghinulsol sa tanang mga sala nga iyang nahimo ug mutuman sa akong mga pagtulungan ug maghimok sa matarong ug husto, siya mabuhi kayo. So salamat sa Ginoo nga ang grasya sa Dios naa pa sa ato karon mga isuon. Naa pa gyud ang grasya sa Ginoo. So naay naapay chance ang Ginoo nga muhatag sa atoa o kanang grasya bitaw nga makabalik ta sa iyaha. Ang kondisyon biyaan nato ang sala, maghinulsol, mutuman ta sa iyahang kabubuton. Ang nagimon dito, nawalton iyang pagtulong. Kung siya tayo pagtulong, gusto lang ko isulti sa kami. Ang pagtulong ni Jesus, dili religion. Ang pagtulungan niya, prinsipyo sa usang hari na dunay kinabuhi. Tawag nga the kingdom principle. Mao na iyan pagtulungan. Gusto niya ang tao pulihan sa iyang prinsipyo. Ang prinsipyo ni Jesus, siya'y mabuhay sa mga tao. Mao na iyan. Kapag ang pagtulungan sa religion, prinsipyo sa simbahan, prinsipyo sa tao. O na ang tao pinagbuhat sa pastor. Ang pastor na magbuhat sa iyo. Ang simbahan na magbuhat sa iyasay. Kapag si Jesus, siya nalita sa mga tao. Kaya iyang prinsipyo. The kingdom of God. Wala iyan. Walang karong walay natin pagtulog sa Jesus. Ang Biblia na ginawa, the Bible reveals us one message, one mandate, one mission. Buwat pa sa ito, less talk, more action. Only Jesus ang ating piling. Dalay mo. Ako niyatag na ginagawa na alam sa ibang insan. Ngayon, dapat sa kawan sa tanan, sa paminaw karon. Salamat kung dako sa akong Ginoo sa bulan sa akong kinabuhi. Kay matut pa sa pulong din sa kuno siya. 130. Ni-rescue ko. Usa ako sa na-rescue sa ulan. Grabe akong kinabuhi. Paingon ko nga akong pikas lawas o pikas tiro. Daan sa ito. Sa panahon sa unang wala pa ko makaila kung unsa ang Ginoo. Oo, nagsimba ko Ginoo, nagsimba ko Domingo. Pero doon naghihapon ko kinabuhat sa gawas nga bilit na. Nga nagtuo ko, mao na kato, tinuod na kato, kay doon ako'y baruganan ba? Baruganan nga, dili ko gusto istoryahan sa uban. Istoryahan ka mong mga kaigsunan. Ang kinabuhi na sa una. Napunta ko sa gitawag ng Diyos, pero nagsimba ko. Natos, mga bato gilubong sa akong lawas. Grabe kadagan.
Ang tawagon anting-anting o agimat. Isog kaayo. Buga labaw pa ka sa mga drug addicts ani. Lutaw kay ka ba? Murag ang imong gisaligan, ang imong nang kaugalingon. Ang imong gisaligan wala dito na focus sa imuhang kung sa imong gidala. Banduler sa akong lawas. Naglibot sa akong lawas banduler puro bato. Puro mga gitawag og anting-anting. Notebook na ko akong bag, sulod anak puro Latin. Ganun makaingon ko ini. Isa una, grabe, gilad lang di ako atong panahon na. Kumbaga, kunuhay, ang akong tuyo, maong pagsalanta sa mga gitawag na to wakwak. Kay malagot kay ko ang mga kinaiyahan, mga klase nga demonyo. Abinakog, sila ang akong kontra, pero di ito, kauban ra di kunuhay ra daw may away-away. So inana man pud ang kinaya siyawa. Irambol ra di ita. Aron ta mailad kung unsa gid ay ang atong angay tuuhan. So karon nagpasalamat ko aning gitawag na to. Nagpasalamat ko nga din nasabtan nako kung unsa gyud ang mensahe sa Ginoo. Kinsa gyud sa unsa siya sa akong kinabuhi. Nasabtan nako kung unsa siya, kinsa siya. Siya di usa ka hari. Nga mo'y magbuot, mo'y maghatag sa tanang gikinahanglan. So una akong protector, itawag na akong protector, ako itong mga bato. Kung makakita ko mas dako pa kayong tao sa kuha, huna-huna na ko sige doon lang. Kung bakit ka. Pero, di ito mo. Grabe ang pagpangilad sa away. Mawagin niya ang trabaho sa akong pinagpulit. Ang pagpangilad. Siya gid ang the best deceiver sa ating kinabuhi. Usa karon, nagpasalamat kog dako kay grace ko sa Ginoo. Grace ko gikan sa kingdom of darkness. So tinuod gyud ay nga ang Biblia. Wala kini gisulat alang sa mga libro. Hindi gisulat kini alang sa mga dahon. Alang sa mga taong na mali ilang direction. So karon na change akong direction. Akong direction na ana diri sa gitawag to kinharian. Kay dito na to makita, dito na to masabtan kung unsa ang mensahe sa Ginoo. Na angay natong sundon, kung unsa ang iyang kultura, nga angay natong subayon. Karon dako kayo mahitabo sa akong kinabuhi. Labi na gigamit na pud ko sa Ginoo sa pagadian sa mga estudyante. Di na-rescue pud sila. Pasalamat gyud ako sa Ginoo kay gusto pud ko nga kung unsa akong natilawan, ako kung ipatilaw sa mga taong wala nakatilaw na ini. Kay lahi ra gyud kay ang LRG. Lahi ra gyud pag-abot aning kamatuoran na gid ang atong pagadadon. Tinuod na gyud nga mensahe na wa nagilipod-lipod kay ang atong padulngan usa ra atong tinguha langit. Unang kinahanglan pud ta kinahanglan po na ito tukion kung sakto ba na ang atong ginasubay. Tinuod ba ka na maugid na ang gisugo sa Ginoo? Ngunit diri nakaplagan nako, nahimamat nako. Sa una, sa akong kinabuhi, dugay na po na ako nagitinguha nga, gusto na akong makita ang kamatuoran Ginoo. Ibisan sa akong pamilya, bisan sa kauban ako sa simbahan sa una, sarili ng bako. Na ako'y mga pangutana nga dili nila matuwag, pero diri walay pangutana nga dili matuwag. Kanang pangutana dumali tubaga. Karon balikon ko pang istorya. Ko kayo ko pasalamat kasi na-rescue ako sa kingdom of darkness. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mga suking tipaminaw from Pagadian City to siya. Brother Aquino Dadan. Isa din sa mga estudyante sa criminology. Naning kamo na makasangyaw dito sa Pagadian. Dahil nga mensahe. Dili tungod kay aron mo to kung simbahan. Naning kamot siya sa pagsangyaw kay daghang mga tao karon nga naa sa pasabot. Na kung ang tao masangyawan, mangita ginagsimbahan sa Ginoo. Kaya ang simbahan sa Ginoo, tukuro niya sa mga tao na iya ang pagkakita. Kalay ko na Ginoo sa walay katapusan. Kung ihatag na ko ang panahon sa realization ng mga kauman.
akong na-realize na ang gusto dahil sa ato ang Ginoo nga usa ka hari. Harian ta dili kita ang dili ako ang maghari-hari. Kay kung ako pa manggod ang maghari, diya gyud mo gawas ang pulong na sin. Tungod kay nasipat na nalihis man ko sa iyang balaod. Doon na siya balaod na akong sundon. Kay siya man ang hari. So pero kung ako pa gyud ang maghari, diya gyud ko makabuhat og sala. And glory to God, nagkaroon na ilhan ako ang hari. Nag-align niya ang akong kinabuhi na siya giday ang matuman, dili ako. Kay sa panahon na tumanon ako ang iyang mga sugo, diha pa malipay ang Ginoo tungod kay natuman gyud na siya ang hari sa akong kinabuhi. Akong na-realize na ang giingon ni Jesus, kung wala ako, wala kami ngayon. Akong kinabuhi na ay mga plano. Pero mas lindot yun ang plano sa Ginoo. Na ako ang lalo mo na-realize karon tanan mga plano, isang atlet sa Ginoo. Kay siya ay nasabi sa pinaka-the best na plano. Kung ang iyang plano mauginahin matuman. Kung karon siya naman naghari sa akong kinabuhi. Dili na ako ang mga kabalingong pangandoy ang pangandoy sa Ginoo para sa kuha, para sa iyong ginagawa. So akong realization, ang pakikrelasyon nato sa Ginoo, kailangan priority yun nato na siya. Diya sa akong pakikrelasyon sa Ginoo, mahatagan ko kinitid na ko. Hindot kinabuhi. Salamat sa pulong sa Ginoo na ipadayan kang adlaw ang klase sa matag-isa ko nato. So, yan lang. Dugang na mahatag na ko sa ato mga kaigsunan. Mga padayan sa Ginoo. Bisag usaw na ito'y paningkamot para mabuhi, makakwarta, makatrabaho. Kung putol ang atong relasyon, digit, walang tayo. Kung naay trabaho, masanggit tayo. Kung naay kwarta, mahurot tayo. Kung naay plano, di pa to. Tugod ka ingon family. Kung wala ka mahirap. Nagpasabot. Nabisag usaw na itong mga diskarte. Bisag usaw na itong plano para mabuhi. Kung wala si Jesus, wala kita. Musa, gi-challenge, gihagit ko ang tanan nga namin. Balik kang Jesus. Kay kung naa si Jesus, naay mahimot. Kung naa si Jesus, naay mahimot. Agig testimony, nung kinabuhi ni Pastora before, namastor me, yes, miracles, sign and wonders, ang paggamit sa Ginoo, extremity, pero naikulang. Such time na naka-decision ko na mag-accept ito panahon na. Wala akong konsulta sa akong wife. Sometimes the problem may from Tagum, tayo paulit ni Kumang. Nawala akong kalipay sa mga buwan nagda, nabibalo yung Rastagum. Pag-pioneering yung Rastagum. Tugod kaya akong wife is dili siya gusto magutman, kaya naka-experience mig kagutom sa ministry. Pero katong simbahan nga amon na natuan, mo to'y nagtabang ka na mo, nga nabuhi mi, i-bless mi pag-ayo. Pero before may naabot atong simbahan, naka-experience mi grabing kalisunan. Grabing kagutom, grabing kapait sa ministry.
walay bugas, walay kwarta. Living by faith. Nabuhi mi sa pagtuo. So magaon mi nga naay pagtuo. Lisod kayo mo atong tindahan, mingon ka, palit kong bugas. Hallelujah, praise the Lord. Dili gyud mo dawat ang tindiro. Kung praise the Lord, nakita gyud siya 52 kayo ang 160 karon 52 man na kilo. Nakita gyud siya na din siya kadawat ang praise the Lord. Ang good nga nag-ministry mi ni Pastora, grabing kapatid. Nalanggi mi, grabe. Parto ko sa kumama, mangayo ko bugas, mangayo ko suntaan, mangayo ko kwarta. Balik na po sa ministry. Kapag nakita ko sa Ginoo, gibalhin mi sa simbahan. Pagting nindo na. Gi-provide na ng Panginoon na suportado mi. Sila'y nagpalakaw sa amo, ubiyahin mi Manila, Cebu, bisag asang lugar, kana nga simbahan nga amo nagtuan before. Grabe ka supportive ang mga membro. Bless kay mi sa mga membro, tugod kay grabe ilang paghigugma kanamo. Pero niabot sa punto, nag-ako kasi nangita ko, pinait ko na. Ato na lang naliwan ang istorya, nahulog ko, nakahimo kong sala sa ito. Totally, nakasala ko siya. And gidala ko niya sa usak ka trabaho. Kung samtang ng trabaho ko, na-sweldo, pero ang kwarta, dili makaabot anang ting sweldo. Muna-munang budget, naagay ko lang. Bisag kung saon, naagay ko lang. Pero sa diyan, nakaplagan na po ni napagtulong. Ang kulang. Doon na ito, ni napulipan. O karon, happy kayo ni Pastor. Enjoy ang ministry. Kaya mas nakita na mo, napailan na mo. Kung unsa di ang among relasyon ko siya. Kurang tao, dili hulog, dili manaw, dili makailag Ginoo. So kinahanglan pa dahil kay hulog. Aron na po ang imong buto. Kinahanglan pa dahil kapiang-piangan para makailag ka nga na si Jesus. Tama na itong amo experience. Tama na itong kami lang nakasinabi. Tama na itong kami lang nakatilaw kapaitan. Busa ka mo nga naminaw. Dili mi gusto na makasinati ka mo sa amo kasinati. Gusto na mo ni Mami Pastor. Na kamo makailaw usap sa ito. Mo nang nagsangyaw mi. Na ang mga tao nagpaluyo ni ini. Ang membro sa Maito, ang membro sa Tagum City, o si Sir Oliver, nagsuporta ni ini kada bulan para masangyaw ang pagtuunan ni Jesus aron ang mga tao diin makakaplag kini sa himpit ug tinuod na kamatuoran na mao ang prinsipyo sa Dios. Mao ibutang sa tao. Karon happy kayo. Hallelujah. Tugod kay mga buutan ang mga membro na naharian sa lipay kayo mi, tugod kay gi-enjoy na mo ang mga panahon sa ministry. Karon, last Martes, naghimo lig Thanksgiving para sa hari. And glory to the King. Napuno gyud ang venue. Puno tayo sa tao. Nagpasabot ang tao. Ang Diyos may nagpadala niya ang mga tao. Ang makaila ang mga tao kay Jesus. Na siya din ko sa kahit. O nagkalurasa, gusto na ko ipaabot kayo. Balik ka, Jesus. Balik ka. Kaya salamat po. Makahatag sa atin. Doon na pa tayo, 10 minutos, kung nabiling, gusto na ko ibalik sa akong nagkauban. Masikyo na yung mga mensahe na nahatag sa Ginoo. Panahon na ilang ma-share na po sa akin. Para sa ako, taas na panahon tinuod na mas pabili kasi pero wala niya maayong relasyon sa usap-usapan na iabot ang mga problema, ang kalisod, Itos ko sa kinabuhi, ala ba kay ikapalagi nagbuot pero sa panahon di ay mubalik ka sa pakigrelasyon sa Ginoo, niya ibalik ko ang relasyon sa magtiayon. Nindot ang pagpamuyo, ang gaway, o niya
ang bulaton sa Ginoo nga gisangon nindot po tagaan di po dai kag mga matinumanon nga mga anak sa Ginoo nga naharian mo na nga ako alang suportahan ko yung testimony ni Pastor karon malipayon kaayo mo mga tiayon. Okay, importante lagi ang pakikarelasyon. Sa una, wala man ni tayo mag-istoryahanay niya, pero karon daghan kay may tayo mag-istoryahanay. So, kana lang nindot kaayo mo pud na sa Ginoo. Kailangan natay time gyud diha sa Ginoo. Tugod kay daghang mga tao pero manin nagalagi nagawali apan walay relasyon. Importante ang relasyon. Kaya kung nakakay relasyon, tingnan pa niya sa John 14 verse 4, makapangayon kami sa Amen. relasyon. Dili isimba ang importante. Relasyon. Kaya kung nakakay maayong relasyon sa Diyos, during Sunday, maayo po ang inyong communication sa Kanya. So before may mag-end, masig dunay gusto mo PM or mo text sa among numero na nagkinahanglan og mga prayer and counseling. Inyo lamang idaya sa duha ka numero sa Smart and PM para sa tanan. Sa Smart 0920 26 85 089. 0920 265 at 268 5089. Mas Bunago 0920 268 5089. Sa DM 0965 435 3347. Mas Bunaco 0965 435 3347. Alang sa gusto mo bisita sa ato ang simbahan sa Ginoo diri sa Tagum City, Ang simbahan sa ato ang Ginoo na namuka sa second floor Laureano Building, Pereira's Compound, Mabutuon, among city. basin gusto kang mo text, gusto kang hatag og prayer, request, prayer request na to para sa atong family, text ka tang numero, at basin maabtan mix sa among oras, sigurado yun reply mi para sa inyo. Amo din ang iampo para sa inyo. Wala nga karong oras sa maigsoon, gusto na mo ipaabot kaninyo, simple lang. Kung walay Ginoo, walay mahimo tao. Kung Amen. naay Ginoo, daghang mahimo ang Ginoo sa tao. Amen. So diha lang ang pinaka-simple na puno na kinahanglan ta Ginoo. Wala ta nang ihalag trabaho. Wala ta nang ihalag kwarta. Na kinahanglan ta Ginoo kay naa diha kwarta ug kuma. Amen. Kay siya lamang maghatag sa ito. Busa bisita ka mo every Sunday 8 to 11:30 mahuman at pagka alas 2 hangtod alas 4 doon na kita gitawag discipleship. Karong gabi doon na po may gitawag discipleship 7:30 to 9. Ang atong discipleship every Saturday. O sa tanan po mga first time nga nagagamino karon on air kami every Saturday 11 hangtod sa alas 12. So tinigtingog sa kamaturan para sa atong mga kaisunan. Wala nga karong orasa doon na pamantay 5 minutos nga nabilin. Tingali doon ay ikadugang ako mga kauban akong ihatag sa panahon para. Nahinumduman ako si istorya ni Job na sa katapusang chapter na inaingon dito nga kaniadto ingon si Job sa Ginoo nga dungog lang nako ang bahin kanimo. Sa to pa wala gid ay kaila si Job kung kinsa ang iyang Dios nga giila kay nadungog naman niya. Apan niabot ang panahon nga niingon siya apan karon nakita mo nagayud ikaw but pasabot nagkaroon na siya ng relasyon. So importante gid itong gitawag nga relasyon. Kaya kung wala gid ay relasyon pwedeng nadungog lang, pwedeng nadasig ra, pero wala gid ay say wala tay personal connection sa Dios.
lahi ra dako og diferensya ang nagitawag personal nga connection sa Dios. O pasabot ka nang nakailag ka sa Dios nga imong ginaampuan, ginaduulan. Asa ako ang dugang realization na kinahanglan gyud ay nako ang intimate relationship sa ako ang hari. Kaya man mag-unsa man na magsige ko og sinasamba na wala ko'y relasyon. So mas maayo gyud ay nang naa gyud ay ko'y relasyon. Meaning kanang kauban mo ra pag ako siyang bana ba nga from time to time ako siyang ginistoryahan kanang naa din ha kay diha gyud ako na sinapi nga dali gyud kaayo mangayo sa atong hari kung naatay intimate relationship sa iya. Dili niya ihatag sa ako ang akong ipangay. Mao day nang sa una mata kong kadlaw matulog kong gabi na ako matulog kay gusto ko mangitag kwarta. Pero naara day ang sayon kaayo pagpangita og kwarta tungod kay siya ang tag-iya sa tanan. Nasa iya basta mo doon lang kung pakigrelasyon sa iya kanang intimate relationship sa atong hari. Na nag-text sa ato from 839 Good AM Pastor Joy. Katarang lugampo nga makasulod na ko o trabaho. Father, karang oras sa kining nangayo og trabaho, ihatag ang trabaho. Nga dili makaibyan mo para kanila. Makasimba siya at isang tayo. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Doon na pa yung mga gusto magpa-prayer request. Hala, i-text mo ang numero. Tugod kay kanayon kami, kamubasa. Ay amo niya po. Mas muna po, kasi maabdan niyo sa among oras, apan ang inyong mga request, amo ginagdala sa katapusan before time of end, ang Diyos nangita yun siya mga lagad kami. Kanina sa Galatia chapter 1 verse 15, yun siya, ang purpose di ay nga nung natao si Pablo aron makaalagad. So nga nung natao ka, doon na rin mga inahan karon nga pagkabuntis nila ilang tiwaon na malaglag ang mata, ma-abort nila pero natao gyapon. Tungod kay ang Dios diya na plano ana na makaalagad sa. So kita tanan nga naminaw karon mga single mother, mga mama nga diin na pabuntisan, ayaw yun pag-discourage diya o maingon ka kinibataan hatag kada problema. No, natao ang bata tungod kay na plano Ginoo para yan ang bata. Kaya kanang bata ang makaalagad sa Diyos. Gusto na ko ipaabot sa tanang mga suking tigpaminaw. Inyo lamang i-add ang ato ang programang Tingog sa Kamatuoran sa atong Facebook account, sa atong Facebook page na to. I-add ninyo and then live kita nga muhatag sa mensahe niya sa inyo ang tagsa-tagsa sa mga kinabuhi. Sa karong orasa, doon na naman tayo isa ka minuto na bilhin. Manamilit na lang may kaninyo maigsuhan sa pag-ingon kini nga programa buhatag gayud kanito. Mga igsuon, dalay ko na Ginoo sa walay katapusan. Diin gani ang Espiritu sa Dios anaay kagawasan. Kini si Evangelist Church, pagtuman kaninyo sa pagpadayong sunod semana. Lain, ang Diyos lamang ang mapasigunda. God bless us all. Isa ka makuran. Sir, good morning, sir. Walang higit. Ay, nakalayo din.